Hello, mga ka-listeners, mga followers, kumusta ka mong tananda, no? Karon day no, mag-upload sa taog laing handumanan sa usa ka awit o kini ang akong suliran. Karong adlaw no, March 12 tuig 2025, bayno dito maglangan. Niya ang handumanan sa usa ka awit o kini ang akong suliran. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Davao City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Arnie. Sige, padayon. Ayaw pag-unlang. Dili na makaya pa eh. Oh. Nga nung ihunog man na mo ang treadmill, nga nung i-stop na mo. Ang kapoy na kayo pa, uy. Wala ka na ikakabot og 10 minutos. Nga nag-jogging. Dili lagi kaya pa. Gutas na gid kayo. Mangali na ta pa, uy. Gutom na kay ko. Salad? Maura ni pagkaon? Oh, wa na lang ka na mo bili og kanon og sudan kay salad man ang giingon ni Papa nimo nga mao imong kanon. Papa, sad, uy. Hilap kayo ni Stian pa, uy. Ugos pa, dili ko ganahag salad. Pag-practice og kaon og ingon ana. Ayaw pagsig kaon og kanon. Dili lagi ko pa. O asa man ka? Ato ko sa gawas mo kaon. Yan, di ka mo kamayan na kung kay disiplina sa mga kagalingon, no? Na, bahala nagdili ko mudaot, uy. Basta dili lang ko magkapoy-kapoy exercise. Kanya, magutman pag yun kay salad na ilay pakaon ako. Yan, saan naman si Chardy? Huh? Nga naman day si Chardy? Uy, crush ba yan mo siya? Saan na lang niya pagka-attract ni mo kung di ka magpadaot? Kuan? Kasi kuan? Bahala na. Oh? Basta hindi magbilagro o matrack siya na ako. Basta ingon ani ko katambok, di ba? Bahala ka. Sige lang. Mas hindi ayog madaog ampo. Arnie anak, ayaw kalimot og pangandam para sa party karong weekend ha. Nga naman ma, unsa may naa? Birthday sa kumpare ni Papa nimo anang adlaw. Si Jose. O giimbitar ta. Mao ba ma? Sige ma. Mangita ko gindot nga dress ana. Ngano man. Para sa iyang anak na si Charlie? Siyempre no. Mao pangandaman gid nako ma. Kabisi be ni mama magpakichikas mga negosyante. Ay. Ay bayot. Suway ko no, kung bayot pa. Hala. Chardy? Sorry ka ayo ha. Nakurata gyud ko. Nikalit pa lang kagtungagod. Okay ra. Nagkakita manggug ko nga naginusara ka. Mga giduol ti ka. Lord. Mao na ba ni ang dugay na akong gipangayo ni mga milagro? Nga tagton ko ni Chardy. Okay ra ka? Yes. Nakay gisulti? Ingon ko, ang ayan kasi magisulod karon. Karon? Sa ato pa, ang uban akong gisulo bati di ay. Nindot man sab. Pero mas ang ayan gid ka karon. Nakabantay na day ka na ako? Oo, dugay na. Ikaw lang kumutan-aw nimo sa layo. Kay maawa man ko maduol. Pero karon nga, nakaduol na magig ko. Kaya pwede ba makig-amiga na lang ko nimo? Oo, uy. Tinuod? Nya, pwede sa gumangayo si mong number? Pwede ka ayo. Ihatag sa din mo dayon?
Ang naman sa dog magpadili-dili pa ko, no? Hatag dayon. Bayan, no? Pero ayaw pag-assume nga panguyaban ka, ha? Basig masakitan ra ka. Dakong buang nga mo pasakit nimo. O dili ko makabuhat ana nimo. Ha? Ngano ka, uy? Na-realize maguna ko nga wa kay uyab. Kaya ba, bahadlo ka nga pasakitan? Mao ka nakaingon ko nga dakong buang nga mo pasakit nimo. Makaigon lang ka, anak, kay dili man ta uyab. Sugda ko. Aron nga magkapamatuod ko nimo. Nga dili ko makabuhat og pasakit nimo. Nanguyab na ba ka na ako? Ha, Chardy? Mayong pagpaminaw sa Oh, Lex Arne. Pino Vlog. Ganahan ko nimo kay nindot ka nga ikaw ba og ika-istorya. Gusto ko nga makaila pa gid nimo. Hatagan man ko nimo og chance. Yes. Yes, Chardy. Gisugot ati ka. Kuyawa agad nimo. Nanguyab gyud ay siya nimo na. Oo, mauy. Pa, awa pa. Wa lagi na sa lawas lagi. Ang akong pagkaako ang nagustuhan ni Chardy. Og dawat ko niya bisag ang ani ko. Maayo kung mao ka na. Pero, unya na ko mo bilib kung magminyo na mo. Kana kung pakaslan ka niya. Nganong dili? Bisag karon dayon pakaslante ka. Tinuod? Lagi. Seryoso ko nimo, Army. Og ikaw na gusto nako nga minyuan. Kun mao na. Sige, magpakasal na ta. Salamat! Ako nagika, Arne. Imora ko, Chardy. Chardy. Kalo ka. Ayaw ko patungi. Bugat kay ka. Ala, sorry. Ready na ka? Dali na kayo. Malit atas party. Oh, ready na ko. Uy, mana isulob ni mo? Ano nag-sleeveless man ka? Alimuot man. Di ka mag-ilis? Oh. Ay nalagay. Basig malit pa ta. Tana? Chardy, nganong kitanaw man ta nila? Ako ba kita wag tambok? Kisa pa pala eh. Gano'ng masagol nga, mo man ay magsulob. Basta hinuon ko, napilhan ko kawaw. Abi ba na kong dawat ko ni mga ingon ani ko? Oo, dawat mati ka. Gipakas lang guti ka. Pero taro nga sa imong ipanulob, uy. Mao ba? Nalimot ka nga mo ni akong gisulob? Nga niingon ka nga ngayon kayo ko? Oh. Sa ato pa na makakraday ka? Bakakon kang dako? Arnit, asin, uy! Ay, sa mga tagaw, Arnit! Arnit! Sakto na. Ay na paghila. Sakit kayo pangagin ka ni ang mga saway nga akong natungog. Ayaw sa may plano ni mo. Bana naman na ni mo. Magpadaot ako pa. Dili ko gusto ngayon anion lang ko niya. Nak, akong gusto nga magpadaot ta para sa imo kaugalingon. Dili para sa laing tao. Opa. Tabangi ko. Mupatuon ako bisag kung sa ipabuhat ni mo na ako. Basta mudaot lang ko. Oh, huwag man lagi na hilabtin mo imong pagkaon. Busog pa ko. Mo ba? Today, na ako'y out of town for 5 months. Ako mo'y mumanid sa bagong abli ng mga branch sa Cebu. Sige. Kani. Higayon na nin ako.
Salad, nak. Salamat, ma. Sure ka nga ha, okay ra ka, ana? Oo, ma. Anaron ako kung kagalingon, ani. Sige. Tuod, tuan na si Papa ni mo sa gym. Nagpaabot na ni mo. Sige, ma. Okay. Enough na. Very good, Ani. Very good. Grabe kayo ka-determinado. Pas-pas kayo ang imong progresana, Arnie, anak. Salamat, pa. Dili ko muundang kung dili na ako makabot ang akong gustong timbang. $50 kilos na ko pa! Congrats, anak. Andam na kong matubog ni Charlie, pa. Yes! Kasiksa na ni mo! Salamat. Maglaway na lang yan si Charlie, Ani. Pero Yads, ala kayo pag-expect sa iyang reaksyon, ha? Kaya ang tao nga hinawayon, ay, ganay kasulti ni sa gutsaon. Tanaw lang niya nato kung unsay ang reaction na uli niya, Yats. Arne? Ikaw ni? Wala man kumakailan mo. Kagwapa na ni mo. Singot pa kayo kagikan sa biyahe, Charlie. Ay, sorry. Wala na ko kapuging akong kamingaw sa akong gwapa o sexy nga asawa. Kaligo sa dito ka. Pantay lang ka na ako niya. Ulihaon sa may nahitabo, ha? Akong gikatulgan, uy. Bahala siya. Wow! Hard to get. Ambot ba, Yads, uy? Huwag ko kasabot sa kong gibati. Huh? Instead nga malipay ko kay nakuha na ko ang gusto na kong reaction sa pag-uli ni Charlie. Pero ko ba di agalipay? Huh? Nga naman! Sultihi ko. Nga no? Ang unsa man. Ganun bugnaw ka na nako. Murag wag ka malipay. Nga, nauli ko. Gusto yung may bawa sa tinuod? Tungod kay nakarealize ko nga dili ko ni mo mahal sa pagka-ako. Unsa? Kay before ka nilarga, sa tambok ako, napuro kasaway na ako. Mas na-feel pa ganin ako nga giluod ka na ako kaysa love ko ni mo. Unya karon sa mong pag-uli nga slim o sexy na kaayo ko, mura ka nagnaghinaminam na ako. Arne? Nakarealize lang yun ko. Kabuang din ako, no? Nga nag-effort po nga Muslim para lang mapisti ka. Pero nakarealize po ko. Nga kung tinuod nga mahal ko ni mo, matambok o madaot man ko, ma-feel na ko nga love ko ni mo. Pero wa. Maong mas maayo pag magbuwag ta, Charlie. Arne? Put your makeup on. Dagan tuod ko og na-realize tungod sa akong effort nga mudaot og ma-please si Charlie. Maong kamong mga babae diha, ayaw mo pagkunahon nga way ma-in love niyo og tinuoray tungod kay tambok o daot mo. Kay bisag unsa pay lawas nimo, kung gimahal ka, mahal ka. Ayaw gusba imong kaugalingon para ma-please nimo ang mga tao. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Arnie nga taga Davao City uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan. Try. You don't have to change. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official
Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang ako suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Mayong pagpaminaw Ako si Biboy, sa Lex 32 anyos. Dunay kanhi kalib-in ug may usa na kaanak. Taga Tayod, Liluan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong kanhing kalib-in. Aron ninyo hisabtan, sugdon ko sa dihang mimabdo siya. Ingon ini ang mga paghitabo. Biboy, nasipyat kita. Mabdus ko. Unsa? Mabdos ka? Lagi, yan sa man nato ron. Naibaw kong dili di madawat sa akong ginikanan ani sa amo. Ayaw ka bala ka, day. Dili ko mudagan sa akong obligasyon nimo. Makigistorya kong mama o papa nimo inig human pagtuta sa amo. Kami dong, amo na gyud ni sila kipasidaan kon mumabdos man gani, kinahanglan, muhawa na gyud din his bahay. Mao na, para makat-on ba? Ayaw ka bala ka, tita, tito. Dili na ako pasagdan si Cherry. Barugan akong kaakuhan niya. Mayunoon kung mao ka na. Nalipay kay miyan ng balita. Kaya ang maguwang rabaan ni, pilangkan. Wa barugi sa lalaki, human pa mabdusi. Pa. Iya, so may plano nyo ron. Wa pa sa pagkakaroon dito kay makikistorya pa man ko sa akong mama. Pero isaan ako ninyo nga kung asa ko, dadon ako sa Cherry. Dili na ko siya pasagdan. Naa naman na. Wa na tayo mahimo pa na. Ma. Ay, anhin na lang una mo sabay. Mientras tanto, nga wa po mo'y natigom. Aron di kaayo gasto. Kaon ra inyong huna-hunaon. Tinuod ka ba? O gani. Kanang kwarto ni mo og sa imong kuya, anha mo diha. Total, ikaw na malang usa diha kay naminyo namang maguwang mo. Sige ma, salamat. Okay ra ka din sa amo, day? Okay naman dong. Pero, murag lain magtinanawan si mama ni mo na ako. Una-una ra ni mo eh. Iyon anak lagi na sa mama. Gusto kang maglahi tagato? Oo, unta dong. Ano din siya ng mama? Di ka ganahan din. Dili man sa ingon nga dili ko ganahan. Pero mas maayo man ko nga maglahi ta. Kay naabaya tay anak. Usa pa, dili ko makalihok-lihok og darong dinis inyo. Kay dili man gud ni ato. Imbis gusto kong magluto-luto, dili ko makahimo. Pero may kong magpanagana. O ba? Sige. Mangita taga tong kabangan. Salamat dong. Salamat kay Uyon ra ka. Day. Panagid ako na lang mamadaan. Ngano din his ato? Unsa day problema? Wa may problema ma, pero nakahunahon aming Cherry nga mas maayo nga maglain na lang gid mi kay na ba may anak. Unya nangipon ramin ninyo din he. O di ba giing na naman ta ka? Nga wa ra ko'y problema ana. Ma. Og dako kay ko pasalamat nimo ana. Nga ikaw gyud mismo ang mi-offer namo nga ani mo puyo dinhi sa ato. Mientras tanto nga wa pa kay may nakatigom. Mahuman gani. Wa pa kay mo natigom unya maglain-lain mo. Saan na ninyo pagtigom ana? Ma, sige na lang god. Mas maayo sa Ginoo nga maglain mi. Klaro man kay ba? Kanang imong uyab mo'y nagsulsol nimo.
Ma, Ako, Biboy, prangkahan talang ka ha. Bisag naa na mo'y anak anang Cherry, pero agit ko'y salig anak niya. Maong gusto unta ko nga anhi lang mo dinhi. Klaro man kay ba? Nga di na siya gustong bantayan ng iyang lihok. ma. Ay ko pasulti ingon iyana. Nasayo pa ni mo sabot si Cherry, ma. Aw, ako ra baboy. Tagsar, agit kay kong masipyat ng akong duda do. Pero may unta kung husto ka. Ma. Sa tinuod lang, nahibaw kong wag gusto si mama kang Cherry. Pero nagpakaroon ingnon lang ko nga wa ko makabantay ana. Tungod kay gusto ko nga maoki gyud ang ilang relasyon. Abi na kog maoki ni samtang mulabay ang mga buwan og hangtod tuig na lang. Pero sa kadugayan, nakabantay mahinoon ko nga mas misamot mahinoon kalayo ang ilang pagbati sa usag-usa. Hinungdan nga miuyon ko sa sugyot ni Cherry nako nga maglain mis pagpuyo. Kay base nun niya, wa na'y respeto mahabilin nila para sa usag-usa. Ugon niya, Ay, salamat. Nakalain na kita dong. Di na ko magsigi og bantay sa akong liho kay wa na ang imong mama. Day Cherry, Sa tinod lang, kiwawan manggug ko pirmi sa inyo. Kay mura bag pirmi lang magguwat ang imong mama nga masipyat ko. day, huna-huna na siguro lang mo eh. Una-una, good. Nahibaw man ko ba? Nga wa ko magustuhi sa imong mama. Wa siya makadawat nako. Maong dili gyud mi magkasinabot. Pero da, ang importante nga wa na tas inyo. Og makaginhawa na kog tarong kay wa naman ko'y huna-hunaon nga nagbantay sa ako mga lihok. Cherry, Ay, tuod di dong. Ikaw lang din sa abangan sa bahay ha. Unya, ako mo palit sa mga butang din sa bahay. oh sige day, pwede ra. Mukuha kag katabang? Oo, langan. Kisa may mabantay sa atong anak kung dili ta mo kuha katabang. Ikaw di eh. Matrabaho na kog balik dong. Nahurot ang akong savings atong nagtrabaho pa ko. Unya na undang ko sa diyang nagmabdos kong inday. Pero day, di ba mingon man ko nimo nga kaya ta mong buyon? Ay, ulagi. Pero dili ko gusto nga magsalig nimo, uy. Oo nga, please. Pasag di lang gud ko nga manarbaho balik. Cherry. Ay, sugod na. Kuyawan ko ba na kay basin tinuod ang duda si mong inahan? Bay. Basin ang tinuod ba nga dili siya gustong bantayan iyang lihok maong gusto gid kayo siyang maglain mong duha. Unsa? Wa pa man naabot si ma'am, sir. Mao ba? Ang bata natog na? O, sir. Oh, sige day, salamat. Katulog balik. Sukad lang makatrabaho si Cherry. Agsa naman na siya mapaulig sa'yo. Makigbuwag na ko nimo, Biboy. Kung sa ganun ipanulitin mo? Cherry, may anak na ta. Bisag may anak na ta. Bisag nagtipon lang ta. Pero dili man ta kasado. Busa may kagawasan pa ko, di ba? Kung sabay na hitabo ni mo. Sugad lang ka makatrabaho, dako lang makikagkausaban. Wala kilabot pa, ana. Basta kay makigbuwag na ko nimo. Cherry! Nakiglalis pa ko sa ko mismong inahan, unya karon. Gusto di ang pagduda sa ko mama, nga dili siya gusto nga bantayan iyang lihok. Karon, ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, dili mi kasado, og nag-ipon lang mi. Unsa may paagi ani? Nga siya may namalit sa mga butang sa bahay, og ako sa among bills kada buwan, og sa abangan sa bahay. Nga unta, klaro kaayo, nga umagi ko'y maako. Doon na ba ko'y katungod sa mga butang nga iyang napalit para sa bahay? Nga among giabangan nga ako may mao'y nagbayad? Ikaduhang pangutana, doon ako nadunggan nga na ako no siya ay lalaki. Pero wa ko'y klaro nga ebidensya. Mahimo ba na ko siya nga makiha bisag
nag-ipunan mi. Bisag dili mi kasado kay may anak man mi. Ikatulong pangutana. Mao'y gusto niya nga dadon niyang tanang butang nga gipalit niya para sa among gibangan, sama sa sofa, sa TV, sa dining set, o uban pa mga butang sa bahay. Unsa may paagi ni ini? Ikaw pa itong katapusan. 5 anyos ng among anak karon. Asa man mapaingon ang kustodi sa bata? Kung mapamatud-an ako nga naa siya lalaki, mao nga nakigbuwag siya nako. Maanhi ba nako ang kustodi sa bata? Nabalaka manggod ko kay babae ang among anak. Asa man ko pwedeng muduol ini? Kinsa may makatabang nako? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Biboy. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag nato og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Hinaot unta sa matag adlawng maminaw mo. Bahalag dili inyuhang suwat ang inyuhang napaminaw pero naamoy nakutlo nga pagtulunan, inspirasyon, makakuha mo kadasig no nga mupadayon sa atuang adlaw, no? Padayon lang yun. Yes. Padayon na jud ta og ang atong makutong pagtulunan karong adlaw, attorney, no? Never stop learning. Because life never stops teaching. Samara nga di gyud mo hunong ang kalibutan. Bahala pag gaurong ka. So mas may pa nga mo go ta with the flow o we make use sa ato ang panahon. Yes, bisag hudton pa mo kuha ng mga kurso sa universidad. Daghan pa gyud kag lima hibal-an ning kalibutan natin ni. Yes. Correct. Diskarte ang importante sa nang diskarte, no? So isa ba itong i-great karong mga nakoy na gikuan dire mga taga psycher kuan siya psychiatric facility no nanimutang sa Basak sa Nicolas ning Dakbayan sa Sugbo ug namoy mga problema mga psychological drug related problems you may dial 887-4232 no yes. ug naadihat tapad ning psycher na ang atong Brotherhood Health Center no tagahanar ba nila no apelyido na siya kung ako basahon no kay daghan kay mo ang Balaba, Morillo, Basi, Alminti, Navarro, Acosta, Abbas, Mirafuentes, Leonardo, Jimenez, Giruga, Fornilius, Liaguso, Ponce ug Cruz no diya sa Brotherhood Health Center Basak sa Nicolas ting Dakbayan sa Sugbo no. Og ato ang letter sender karong adlaw. Letter sender karong adlaw si B-Boy no. Si B-Boy 32 years old, dunay kaning kalibin ug may usa ka anak taga Tayud, Liloan, Cebu. Taga inyo na to ni no. Musta mga Liloan taga Mandawi ko pero bugado ko si Liloan, Live Love Liloan, Mayor Aljo, Congressman Duke Frasco, and of Frasco, course, no? Secretary Cristina Garcia Frasco. Okay, mga Nubal family diya, Yes. no? Na ako'y nakailad ng mga Nubal, no? Unang pangutana, dili mi kasado ug nag-ipon lang mi. Unsa may paagi ani nga siya may namalit sa mga butang sa balay ug ako sa among bills kada buwan ug sa abangan sa balay, which is klaro kaayo nga wala gyud ko'y maako. Doon na ba ko'y katungod sa mga butang nga iyang gipamalit para sa balay nga among giabangan nga ako may nagbayad. Sa abangan. Sa abangan. Yun sa abangan siya nagbayad. Sa mga bills siya nagbayad. Mga appliances. Appliances kato iyang partner. Ani ne, ang akong pangutana lang kay wa man mo nagminyo pero I will assume nga maski wa mo nagminyo, wa pud mo'y kanang gitawag nga legal impediments to get married. Meaning single mong duha, wa lang mo nagminyo. Now, under the family code, naapoy portion dinha sa balaod nga nagtagana to protect the rights of persons in a relationship nga kanang gitawag na tog common law relationship. Minyo nga di minyo, nagpuyo-puyo lang pero wala wala ni avail sa benefit
benefits of marriage. Under the family code, kung pananglita, no, Article 148, kung wa lang gani mo nagminyo, pero pwede unta mo magminyo, ang kanang inyong property relations, mo na gitawag na co-ownership. Nga maski pa, maski wa mo na minyo, pero kung unsa ng mga naipon ninyo, napalit ninyo, sulod sa inyong pagpuyo, tungod sulod sa inyong live-in nga relationship, gipanag-iya na ninyong duha. Ug wa man gani na makita or masaysay kay iyahang kwarta ang gigamit, pero i-attribute na to ang imuha pong contribution as a partner. Pag-atiman sa balay, pagbayad sa mga utilities ug sa mga bills as your contribution sa imuhang pagka-co-owner anang mga butanga, whether it's mga appliances or mga yuta. Ha? Ana na, okay? Okay. So, kanang mga bills ug mga balay tawagan ni kining abangan di man na makita ni mo tanino ang mga appliances na makita nimo, pero gingon ni attorney nga co-owner kaniya ng mga naasud sa inyong panimalay, no? Ikaduhang pagkata na doon ako'y nadunggan nga naa daw siya ay lalaki. Agoy. Pero wala ko'y klarong ebidensya. Mahimo ba nako siyang makiha bisag nag-ipon lang mi, bisag dili mi kasado kay may anak na mi? Ana na ugna na kay ebidensya. Yan. Kay kanang imong giingon nga na siya lalaki nyo, pay klaro ay mara ng pagduda-duda, no? Mauna. So wata kanang luna kay nadunggan kani biyang storya lisod ni madungagan makwaan, no? Kay mo na ang dyan nabi lain-laing klaseng citizen. Mo ni Filipino citizen ug Marites citizen. No? Wala man kay nadunggan raman niya, wa man kay ebidensya unsaon man nato unya nag-ipon raman mo. Di man mo minyo ang mga obligasyon sa usa ka minyo sama sa pagpuyo, to live together as husband and wife, to observe fidelity, loyalty, di mangitaglain, wa man na naka-attach sa kanang common law relationship, no? So dili ka kapugos niya or kiha niya kung naa siya'y lain, no? Kung naamang gani mo'y anak, ang iyaharag yung pwede imorang pwede makiha is for child support, okay? Sunod nga pangutana. Yes. Mo'y gusto niya nga dado niya ang tanang butang nga gipamalit niya para sa among gabangan. Sama sa sofa nga set, television, sa dining set, o uban pang mga gamit sa balay. Unsa may paagi ani? Hakuto na niya yung gipamalit na to. Well, maghati tanawa lang unsay mo ang gusto dito ya kwa. No, ang kanino ang iyaha mo gusto no nga dili pwede na magsabot lang mo nga maghatiay mo og unsay inyuhang plano nga buhaton ug unsa pud ang inyuhang mga unsay inyuhang gusto ug sabot nga ma-liquidated ang inyuhang mga properties nga dili na mo magkihaay pa o unsa pa ng mga lalis-lalis ninyo din ha, ayaw na lang na sabutan na lang na siya o di na gud mo magkabalikay ba no nya tanahan aya ang butang bahino na to ni bahina na ina nga tim sa ni puyo ka diri libre ka siya ba nabayad sa bills o sa rental so kanang maghati pud tag klaro kay wa man ko maningil nimo wa may madag balik ng rental og bills kay wa naman na no. Pero ang butang nga gipalit na nagpabilin, so kinahanglan maghati kuno mo sa butang, no? Okay, sunod nga pa nga ta, og katapusan nga pungata. 5 years na ang among anak karon. Asa man mapunta ang custody sa bata? Kung mapamatud-an nako nga naa siya lalaki, maoy nakigbuwag siya nako, mapunta ba ang custody sa bata nako? Nabalaka rakasad kung no way nga babae ang among anak. Asa man ko pwedeng mudol ani kinsa may makatabang nako? Kung pananglitan yun, no, nga naa na siya'y laki, dili lagi ta ka papugos. Unya, well, the law is that even if 5 years old pa ng bata, maski pababae na siya, illegitimate mo ang status sa bata kay wa man mo nagminyo. Unya ang status sa ang custody sa illegitimate nga bata naagyud na sa mama. No visitorial rights ra gyud ta. However, under really compelling na circumstances ug ma-prove gyud nato nga di gyud maayo para sa bata nga mopadayon siya nga magpuyo sa iyahang mama. Pwede gyud gihapon nato na magamit kay there are several instances na gyud nga nipanig gyud ang korte para sa welfare sa bata. Wa na nag-ingon nga nipanig sa bana o sa bana sa papa kay di man mo minyo.
Pero tungod nga mas makaayo para sa bata, which is the primordial consideration, no, that should be given weight by the court, mauna nga mahatag. So pwede gyud na nato pong gamiton kung natay proof. Kung wa gani, then naagyo na siya sa custody sa mama. Ang atua lang is visitorial rights and child support. Okay, klaro ka itong ingon na ito ni Helen, ha? Yes. Okay. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa, kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Areman. Daghang salamat og maayong adlaw.